Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, Kini, mao ang pinangga kong anak nga akong gikalimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, Tindog kamo, ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa, kining panan-aon nga inyong nakita. Hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod, nga kinahanglan nga muanhi pag-una si Elias, usa mo abot ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, Si Elias, una gayud nga muanhi, aron andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa, ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao, ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag, mao ang iyang gihisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, Sir, kaluyahin tao ng akong anak. Patulon siya, o grabe ang iyang pag-antos kung musugmat kini. Pakadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Kidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo, magsigi na balang akong uban-uban ninyo? Magsigi na balang kong pailob ninyo? Dadadinhi ang bata. ug gihinginlan ni Jesus ang yawa, ug migula kinigikan sa bata, ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an, ug nangutana kaniya, Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo nining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila, Ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Tungod niini, nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum. Miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana, Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad. Mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa may imong hunahuna? Kinsa man nang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag. Ang mga langyaw. Si Jesus miingon, Kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglang mobayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit,
ug sa bakba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis. Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ani kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og 3 ka tulda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, Kini, mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon. Tindog kamo ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga kinahanglan nga muanhi pag-una si Elias usa moabot ang Mesiyas? Si Jesus mitubag. Si Elias una gayud nga muanhi aron andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa, ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao ila usab nga pasipadan. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag, mao ang iyang gihisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, Sir, kaluyihin tao ng akong anak. Patulon siya, o grabe ang iyang pag-antos kun musugmat kini. Pakadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Kidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag. Pagka walay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo, magsigi na balang akong uban-uban ninyo? Magsigi na balang kong pailob ninyo? Dadadinhi ang bata. Ug gihinginla ni Jesus ang yawa, ug migula kinigikan sa bata, ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an, ug nangutana kaniya. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag. Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo nining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila, Ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Tungod ni ini, nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum. Miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana. Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad. Mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa maimong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag. Ang mga langyaw. Si Jesus miingon. Kun mao kana,
Ang mga lungsuranon dili kinahanglang mubayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit. Ug sa bakba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis. Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ani kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, Kini, mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon. Tindog kamo ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita. Hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga kinahanglan nga muanhi pag-una si Elias usa mo abot ang Mesiyas? Si Jesus mitubag. Si Elias una gayud nga muanhi aron andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhinas Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa, ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao, ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag, mao ang iyang hisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, Sir, kaluyin tao ng akong anak. Patulon siya, o grabe ang iyang pag-antos kun musugmat kini. Pakadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Kidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag. Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo, magsigi na balang akong uban-uban ninyo? Magsigi na balang kong pailob ninyo? Dadadinhi ang bata. Ug gihinginlan ni Jesus ang yawa, ug migula kinigikan sa bata, ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an, ug nangutana kaniya. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag. Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo nining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila, Ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Tungod niini, nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum. Miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana. Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad. Mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa maimong hunahuna? Kinsa man nang magbayad og buhis
o bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag. Ang mga langyaw. Si Jesus miingon. Kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglang mubayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit, ug sa bakba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis. Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ani kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon. Kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon. Tindog kamo ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga kinahanglan nga muanhi pag-una si Elias usa moabot ang Mesiyas? Si Jesus mitubag. Si Elias una gayud nga muanhi aron andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa, ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao, ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag, mao ang iyang gihisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon. Sir, kaluyihin tao ng akong anak. Patulon siya, o grabe ang iyang pag-antos kun musugmat kini. Pakadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Kidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag. Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo, magsigi na balang akong uban-uban ninyo? Magsigi na balang kong pailob ninyo? Dadadinhi ang bata. Ug gihinginla ni Jesus ang yawa, ug migula kinigikan sa bata, ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an, ug nangutana kaniya. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag. Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo nining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila. Ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa katulo ka adlaw, mabanhaw siya. Tungod ni ini, nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum. Miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana. Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad.
Mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa maimong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag. Ang mga langyaw. Si Jesus miingon. Kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglang mobayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit, ug sa baba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis. Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus. Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon. Kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon. Tindog kamo ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita. Hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga kinahanglan nga muanhi pag-una si Elias usa mo abot ang Mesiyas? Si Jesus mitubag. Si Elias una gayud nga muanhi aron andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhinas Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa, ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao, ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag, mao ang iyang gihisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon. Sir, kaluyin tao ng akong anak. Patulon siya o grabe ang iyang pag-antos kun musugmat kini. Pakadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Kidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag. Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo, magsigi na balang akong uban-uban ninyo? Magsigi na balang kong pailob ninyo? Dadadin hi ang bata. Ug gihinginlan ni Jesus ang yawa, ug migula kinigikan sa bata, ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an, ug nangutana kaniya. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag. Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo nining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila. Ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Tungod niini, nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum.
miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana. Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad. Mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa maimong hunahuna? Kinsa man nang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag. Ang mga langyaw. Si Jesus miingon. Kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglang mobayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit. Ug sa bakba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis.